Wag na duha man na sila kapitan. Ngayon sige timpla kape. Sinong sinimo. Ina karon na din lima ka buok ng testigos nga nakakita niya si nanay sige timpla kape. Hala. Jud. Pagtuyo dito ka. Gipatawag si nanay sa kapitan sa Diyos buntag. Hala ka na eh. Ganun di man kulong direct og chat dari nato. Hala. Agaw, macam yang itu basuro. Unang kabuok sila. Sa ka na ay. Tulbaan ka ay. Basta kay magadi ang panahon. Hindi siguro. Lisensya? Magadi ang pagkakon nga. Ikiha sila na yun sa shower. Hindi mas mga anak ba? Ano? Ikiha ko ng kanay. Ikaw rin, hindi pagkanin. Alas na na, inay kaso. Dawagin ko Rome! Makakulbay na eh. Wala naman si mamahaw, nagkaroon magmigid. Nakakahilak ko na. Hala. Guys, yung sa may ka-istorya tayo, nga ipatawag ko sanay. Tay, Ha? at abangan mo nanay. Sabang, nabutan. Bunta si Kuan. Nabuta na di katabang. Pumpuy kay Kuan. Si Pumpuy ay na imong kay burato ka na. Subuhan mo. Imo. Si Pumpuy ka tumulita. Wala pati po po yung mas pupili ako dari pangapi. Kasi pangapi na niya may kuwang na nag... Minsa kay rason eh, nga nung ipatawag kas kapitan ay. Sila ni Mare? Masayang na dyan sa... Mukwag. Kulbaan lagi ka nay. Sila ba? Hindi, yan dito. Halas ay sus nanay ay. Tabangin rin sus nanay ay. Hala. Ay dili mo na ita. Ana ilapang na. Ilapang na. Naisumod si nanay. Di lagi magbuot. Basaha. Baya. Nga! Kay Bode, kay bisay sumulik siya. Kadung na ba ka sa tiri? Kaya mapawa pa lang sa red, kung na doon. Approximately 10 hours later. Ag sila na nga tog na. Ag ako mukaon pa. Wait lang guys. Hala. Paano sa lagi ni? Hindi ay. Ito guys, karon po ko manihapon. Kay yan. Tog na kayan? Tog na ba ka? Gabiin na dyan. Karang pa ko na nihapon. Kanin sa aming panihapon. Ang galing ko kaan guys kay magkuhan ko mag story time pero ato na ko kwarto i-continue di ko dali kay lata tayo tug na di pa man ko katubol manang hindi sa higdaanan magkuhan ta mag story time kay na ako i-share nangatog ng mga to dari. Story time sa lamanta kay ganin ng buntag. Paday ko naka video kay
Tungod lagi sa mong silingan nga. Grabe makapatugtog niya. Makadaag sa mong channel. Makuan ba makapirited. So nang ako nag-video ganina ng adlawan. Karon kay linaw naman. Malagi to mag-story time na laman ta. Nara ko i-share ninyo. Kuani ka nang testimony. Charot. Bitaw. Ito guys, testimony. Okay. Nagtanaw ko sa cellphone ba nakanahan ako. Grabe dire ko sa una. Mga 4 years ago. Pero sakad sa hang pagkabata. Antod sa ngani ng edad. Ang sige naman sigapong kong tukar sang sakit. Ang banda ning subaybay sang channel. Nakaibaw na mga gazid mo nga. Ang sayang sakit. Kaya man ang gi-share. Wa man ko naglihim da ng sakit. Kay kanila gingatang daily vlog. So, mag-share dito sa itong kinabuhi. Sa mga nang tatanang ni subaybay na. Nakaibaw jud mo. O ansayhang kinabuhi. O ansayhang mga ngipang bati. Kay sa katong subaybay na dito po ko sa Manila. Kuan kay bawo man jud mo nga sige jud kog andaran sang hubak. Sa kadto sa naining share na o kanang pulong sa Dios insya. Kuan dito mga panahon na kuan to mga buwan sa April. Kuan na po itong share dari na mga ara po itong relatives insya. Karang nagmahay ko nga wa ko ning entertain nila kay daw by month of March pa man siguro to dawat ko nila or naminaw ko silang gi-share mga month na og July sa dihang na-share na ko nila nagmahay ko ning ko nga madyo pay naminaw ko ninyo dito mga unang panahon nga diha mo lagi naglikay-likay man ko kanang dahang ko rason is ako maminaw ninyo kay nako gibuhat busy ko kay nga nang orasa tingdiga mo mano adyo ko ni hatag og higayon datong time adyo ko nagmahay guys nga kanang nihatag ko nilag time na maminaw sa pulong sa Dios kay maadyo to'y sinugdanan sa tanan tinuod jud nga og maminaw jud ka sa pulong sa Dios maadyo na sinugdanan nga naay kabag-uhan mahitabo. Kay matud pa diri sa Roma 10 verse 17. Sa ingon niini ang pagtuo nagagikan sa pagpatalinghog ug ang pagpatalinghog sa pulong sa Dios. So mga to guys, nagsugod sa hang pagpaminaw. Unsa? Tinili di ay maminaw ka sa pulong sa Dios na agad si mahitabong kabag-uhan. Kay mao ni hang testimony nga wa pa ko dito naminaw di jud ko hinahinay og bag-o makaing kog na bag-o ko kay daghang kog nahibaw-an daghang kog hilakan sa katong niingon man ang hangigagaw nga og nakay Bible diha pagbasa pagsugod og basa start sa Mateo nga na so nagbasa ko nga ato guys yung danan nga dito ko nakakaplag sa pulong sa Dios dito ko nakabasa nga mo dito kanang nay daghan kog nahimong sa una guys maangkon jud ko nga ako jud kong makasasala kay dako dito sa una kanang kuwang kog pagtuos Ginoo kanang nakailar ako sungan sa Ginoo pero ako saktong relasyon niya kanang musampit ra ko og kuan na mga problema mo dito guys nga kanang nay ang mga pagampo ang ubang mga pagampo adengga kay tungod dito sala na pay sala nga nakaharang kay kaning mga juditag pabor sa Ginoo kinahanglan ato sa dining limpyuhon atong kagulingin di pwede sigara tag ampo unsa di pwede sigara tag pangadyo sa Ginoo unsa ta mga jud pasaylo kay may Ginoo sigara kag pangadyo pabor unsa ikaw dako kang makasasa sa mga na guys nga naka-realize jud ko sa mga tong grabing hilak na nga adyo kong pasaylos Ginoo grabe jud ko nahimong sa
Tungod ra to sang pagpaminaw sa pulong sa Dios mao na nga sa uban bitaw nga sharean or naitaw nga mo ingin nga mo share ko nga nansa adya jumuglikay kay adto ra bidin magsugod ang kabaguhan sa pagpaminaw sa pulong sa Dios kay mao ni ang testimony nga didto ko nag-start og hinahinay nga kabaguhan sa kagulingon kay sa una grabe jud ko angkos kahilayan na madig banda ni nakasubaybay. Grabe ko makasayaw. Hindi. Ako kay bawo nga di dito makapahimaya sa Ginoo. Labi nang nagpaikag ta sa tuhang lawas at ang nahuna. Para to isa pero dako ditong sa di Ginoo dito mahimuot nga. Nagsuot kag magwang raspante. Hindi nagkikiog ka diha. Masuko na Ginoo dito guys. Naman na isa hanggi ka hinaklugan nga kana mga butanga sa una. Ako'y kalibutan og dako din ang sa. Nagsige kog sayaw anja. Ginoo da dito wa malipay. Anja. Kuan kanang naiabi magkuko sa una og ang rason na hang mo TikTok ko sige kog sayaw para malipay ko. Diya, ang tinid nga kalipay, di din nato makuha sa paglingaw-lingaw sa kahilayan, kay arang malipay ta. Di dito mao guys nga, magbuhat ko dani, kay arang malipay ko. Haning buhaton, kay arang daghang mo likes na. Haning buhaton, kay arang kuan, masikat ko. Kay arang nidaghang ganahan na. Di dito mao guys. Kuan di ay ang tinuod nga kalipay adto ra din mo makaplagan sa Ginoo kay para lagi na guys kanang nay sa una guys kanang maangkon ko lahiragang feelings ug kanang wa tay tarong nga relasyon ko sa Ginoo karon nga naa ko relasyon sa Ginoo. Kanang sabunta guys, nagmata. Kanang nay magkuang ko mag-devotional. Diya, kanang nay makalimot ko usahay. Lahi na jud, hawang. Mabalik jud ko sa ngidanan, mabalik jud sa pwesto. Mag-worship ko. Kanta para sa Ginoo. Kuan, magdaig, pasalamat sa Ginoo sa buntag. Kinalamian jud nga feelings guys. Kasi nakasawaydan na. Isahay ka nang din mo tujuon nga makahilak ka kay makanahanak ka nga grabe gyud mong gibuhat ng mga sa una hindi ang Ginoo buta na gihapon nimo ang Ginoo mapasayloon nato ang gilakan guys nga grabe jud ang mga sa una pero ang Ginoo mapasayloon ang Ginoo mahigugmaon mo na nga makaingon ko nga aramani nanong wako dani nakakaplag na kuha naman ko ganang na tiguwang na unta sa una pa ko nagpagrelasyon sa Ginoo kay lahi ditong nakay saktong relasyon lahi ditong sa una nga nakailara ka Ginoo sangan pwede ra kag makalimot ni dyan di ka mo sampit wa jay tara nga relasyon pero karon kayon ko grabe jud grabe ang nasinati. Niadyo ko sa hang sakit. Diya, hinahinay po kong gibag-o. Mag-agi dyan og process. Diya. Di po ko makaingin nga. Nga dyan ako pasaylos Ginoo. Nga di na ako makasagot. Turo manang tawara malagita na mazit time nga. Di takapagong nga na bisag nanatas sa Ginoo. Kasapa mo sige hapon ta. O nang maling kamot lagi ta nga. Hindi na maka sa na magdi mga sitwasyon guys nga di bitaw kapugngan. Makaingin ka nga. So nagbago naman ta ko. Diyan na agad dyan murag apanawajin ka. Nakainip po sa mukha galing mo. Nakasahan na po ko. Pero lagi ang Ginoo. Mapasayloon man. Nga dyan na po kagpasaylos Ginoo.
Pero lagi maning kamot ta nga. Di ta masigig buhat og sa karon di pa ta sigig nga jud pasaylo kay walaan po ng Ginoo nga sige kag pangadjog pasaylo sige po kag buhat og sa mo nang maning kamot jud ta nga di ta kanunay makasa sa Ginoo ug nga jud na tag pasaylo para na anang gihilakan. Grabeng hilak na nakahinat ko nga grabe ang kasakit ni Jesus Christ sa cross para lamang gadita matubos sa itong mga anja kita mga anak sa Diyos. Hindi ta magtarong basta-basta ratag himog sa nga kay wala ba ta kay boss atong kinabuhi ug ana sa kakatutob madyo nang andam ta mga atubang sa Ginoo mao nang mangandam ta kay aron makaibaw ta og asa ta kay wa budget po siguro tao nga gustong maimperno. Kitang tanan na siguro gusto maadtos langit. Kay di budget lalim nga masugbatas kalayo sa imperno. Kay na magantos dito. Grabing paita dito. Mo nang samtang buhi pa ta. Maningkamot ta nga di ta dito masugba. Karon kita malaking tanan makasa ang Ginoo nga pasayloon man mudang nga project Ginoo nga adyo ra jud tag pasaylo anja mubuhat ta lagi karon di ta nang nga adyo tag pasaylo anja utro na puto sa mga sa anja guys kay gabi naman mara po to yang i-share karong adlaw pero manghinaot lang po kung naay nakarelate kay di ba tanan mga tao nga tinuray nagbalik na sa Ginoo. Di ba tanan tao nga naghinulsol. Mao na nga ganahan po ko og naay mga tao nga naghinulsol pud. Mga nakarealize sa mga nabuhat nga mga sa kay tanan mo dito makasa pero tanan po ta pwede magbago. So guys, mara to kay gabi na. Yang salamat sa mga way puas nga nagsigig subaybay dani nga hang dili vlog. Yang salamat ninyo sa mga commenters sa Hyderabad ko maka-reply. Pero nang ipang basa pero di jud ko maka-reply. Salamat sa inyong effort sa pag-comments. Kay bawo na musikin sa mo. Salamat sa mga way puas nga nagsigig suporta. So good pa sinugdanan nga hantod karon na aghapon. Di lamang ko maka-mention og sikinsa mo. Basta kay daghang salamat sa inyong suporta. So mara to, bye-bye. Kay matug na ko, gabi na.